Naadik ka sa droga, hopeless. Naadik ka sa sugal, hopeless. Naadik ka sa utang, hopeless. Naadik ka sa ilim ng makahubog o sa tanan nakahilayan sa kinabuhi, hopeless. Siguro kini na mga sakit na mga pinulungan ang sagad nimong madungog diha sa imuhang mga minahal sa kinabuhi, mga kahigalaan, mga kasilinganan, na ikaw wala naging pag-asa, wala naging paglaom sa kinabuhi. Apan suginlan ko ikaw, mga kasuginlan, nga ikaw ang hinungdan, nga anong gipadala sa Ginoo ang iyang bugtong anak, kapin 2,000 na ka mga katuigan ang milabay, tungod sa iyang dako nga gugma nganha kanimo. Ang Juan 3:16 nag-ingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, ug tungod ni ana iyahang gihatag ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing walay katapusan. Busa kasuginlan, dunay dako pa kaayo nga paglaom alang kanimo. Taliwala man sa kinabuhi nga daw wala nay paglaom, aduna pay paglaom. Kana kun ikaw mutuo, mudawat kang Ginoo Kristo, ingon nga imuhang Ginoo ug manluluwas sa imuhang kinabuhi. Ang Juan 1:12 nag-ingon, sa tanan nga mituo, midawat sila gihatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Busa kasuginlan, aduna kapay paglaom sa kinabuhi. Kana kun ikaw musurrender kaniya. Salamat ug God bless kanimo, kasuginlan.